akong bantay. Hi guys, good morning. Oh, happy Sunday. Sama niyo na upaw naman ko. Dito. Nadangas medyo po ko daan sa dira na basta kay bahalag dangas importante buhi. Dito. Nagkulong mi na sa kwarto kay nay sanganda na. Nangadji. Inja. Kuan kaning bata ba kanang nagkuan man sila nagdaig og kandila ijang hipon. Musti here. Ana ra magipadua og silpon. Nay mga taos gawas. Nay nagampo unja. Mudol si ijang hipon ng kandila. Maning na ang gikulong. Sila na tang dadun. Lisod. Duhay ang benta dyan. Niabot din sila sa Florami. Ning visit ko kay kanihang ang amo ninang ning Florami sa pagkasal. So, napo sila Florami dari. Tanawa mo tala. Massage de floor. Massage bito na dito. Ang massage. Massage mo ganina. Bite si mami ni bite si mami. Bite si Lola. Bite si Lola. Lola. Ay, ako yung Lola. Bite si Lola. Ako makara pa mga bata. Kamuti. Sige na. Tanaw, gisabunan ka. Maaliwaros mo. Isalim ka. Katuray mong gisayaw dam ba? Mong gi-TikTok? Katuray mong gisayaw bago pa? Mong gi-upload? Karon? Ngaron? At papilas ma'am nindo. Hindi ko nagaragutan na. Ito man. Bitaw. Kita bitaw ko. Kuya, umana. Di silpon na na. Hi guys, good morning. Nakauli ko sa family house. Karadyo trapod gabi. Kadyo gali kagitugtang ko sa ngamo nga pauliun. Kon malagi ron butar. Ang mga halo, agoy. Ano bibuha sa family house ha? Ay, kami natin lahapan. Ano mali? Si Zalain magkulong. Ang bibuha niya, that's for me. Forestone, di kamu dengan nagbubutar kay na kung kay kakatagbo na tupay. Mami daw, lapi ma. Nagut-gut sinanay kay ano ko nung di ko kamu dengan ni Ija nga ikaawaw na ba kuno ni Ija buhok na mura na buhok nito. Mura na buhok ko ang putjukan. Okay lang naman sa gawa sila ng istorya. Maragbuhok ni Kuko. Ay, nakadayha, pag binita sa di ka magtrabaho sa kulay. Uy, maangay sinanay gani. Uy, Angan dito maragbuhok ko isang buhok, maras ka Kuko kulang. Napapasuda ko tingin sa amin ma. Handa kayo sa kuwan. Kasi nagkilang rin nanay. Manas last year butar ako na wala. Mayor po da, mayor da. Ay, man emang kamu cerita na ko yun. Oh, jadi Sige. mo na tiri kay PWD. Madali man tas mayor mo daw ni.
Ang dalaga. Ano yun? Balik, ganyan ka kay dahog isangan. Nagka-size sa balutan eh. Wala ka ko niya. Arsan, yan na, dali na kayo ha. Kasi buli ko sa gabi yan ha. Jami, Ma'am, ganahan na ba ko? Ulit sila na yun. Ang kinuuma. Ijaglista. Kay kuklain mo mo yun. Kay Maglista. Arang picturean, dyan palipok yan ha. Matagalog na desbing binday ma. Di na pwede mag-tungog cellphone mo. Di na, dakon ka. Ang papel. Listahan Sa mag-cellphone mo, watcha kay pang. Kaya mag-lista kayo. Dada sa bag. Di, ang tulis ng giyat-giyat ni mo. Madali ra ko ma. Taway ma. Ah. Oh, kagubot lagi. Apa itong kang nanay, be? Kang nanay. Ano man eh? Namin number lagi. Number na si mong butuhan. Tanawar na dito. Number mo sulihan dito. Number sila na bunga sa Te, Ah. kamu te. Wala kang hinanay number te. Oh, Ginoo. Tasag pila. Isang ba na tora dito? Grabe pila oh. Kami nagalit tumoy. Ikako. Hello. No, ni mga duga dyan. Abdan na nas pila na. Ang tasag pila. Nagalaman taman ba alas 7 gabi eh. So guys, wagman din nagbutar ning diretso ko ilas Mamilina. Kay yung continue gihapon ko sa pagtrabaho hantod nga di pa sila mo balik. Kailangan na po yung magbantay nimo. Violet. Muna. Hi guys, update for today's video. Kuhaan ka ng guys. Nagbantay gihapon ko. Nag-continue rin akong trabaho gihapon na rin. Nakauli din ko sa family house. Pasalamat po kong ma'am kay ning offer si Nakauli ko. Okay rampod kay gabi iman. Good morning guys. Huli na yung mama kayo trabaho guys. Niuli ko gabi Inja. Balik ko karon. Trabaho kay punta ugma ma. Kay ugma mo simba ta ugma ma. Di pa tigsimbaw. Isang pangalita pamday king simba ma. Sama? Nagkadaling ko. Isang pinalit na sudlay ma. Isang pakasal. Hi guys, good morning. Sama? Update for today's video. Isang pangas bata ma. Violet. Radyo ko i-vlog kay ato ilas mamilin kay di kalugar vlog dito kay Kalugan vlog ma. lay kuan lay sounds. Naisaw ma. So sunod pod na ay kalihukan dito. Ja. Naghanday balon dito ma. No nang di ko kalugar og mag-vlog ko kay kuan naliwaros. Lay patugtog. Madag yun ma. Lay magpa-sounds. Sama Na na karon mo balik na pugtungad to. Nagubang papay pabas usa ka gabi ina. Pati man Mga pita. dapat babay mo rin ma. Yung gatas naman ko gabi. Dan taekwondo dia buku pay. Katiring da. Ja, mana mo kong toothbrush. Kapuyang ko magkaon. Mira ba? Bawi din na naman ko. Toothbrush ko daan ganihan pagkaligo unja. Kapuyan ko mag-toothbrush ug balik. Mama. Dapat ako mga pepe ha mo. Mama. Lati ma. Wala ma. Hindi ka dito simba mama. Hindi pa.
Nga din ako, nagpambayar ako. Ano sa aday kong klase di ay ma? Lugay pa. Magdun ako, day. Abog nga na di ay ni ma. Datang nga islik sila na. Ang karayan siya. Ito nga mo, Aliana. Ah! Baklay! Padong na ko mo trabaho, ilas Madam Ilina. Late ko karon kay nanghipos pa ko sa mga sinina. Nahanggi pang labahan des ni Agi, jawa na napilo. Na, pasinsa ding Madam. Bito late naman po ko gabi na uli. Kuan na, mga 9:45. Na sigurong mamo kuan. Late na ko. Kay kuan, si Aliana pud. Siga naglangit. Kuya, lagi mong motor tan. Discipleship, andyan na. Oo. Di ko kapil gihapon. Agaling gidilit ang bawir ako sunod kay. Nagabasa na. Kabasa na, ang gidilit kay. Nauwaw ko. Na, nakasakay ko. Nakasakay ko. Saan sa sura? So guys, mukuyog da kong ma'am ngari sila og Pure Gold Dubai. Sakto ra pod kay arong makangari pod ko. Kuha na grocery sila. Namaligyan na tagkuan sa man, namaligyan na kaya. Ako ganahan naman ko ka ng mga gagmay bitaw nga mga Nabuang naman siguro ni siya. niya ang bracelet ran daghana abot din isto. Murang ni si Jaja ba daghan na magtukpo ka kauyab na siguro ni ang asawa kay. Ano naman eh? Asam na yung kuan? Ari ka sa linya, ma'am. Mama may state, ma'am. Sa Pure Gold Dubai, Wailis. Hi! Hi, Willet. Muni hi, Will. Ha? Di. Magminggo plot. Magpalit ang isa ka ring light ay gigamit ang lahat. Ang mura kikuhaan ng butok cream isa ko sa pagkaon. Pagnawa, oy. Dari mga sunrock. Kasi-kasing mga kani fabric conditioner. Mga kasi-klaseng fabric conditioner. Kari dari sa. Kuha na kag daw ni Day? Toy, come here. Come. Let's go. Let's go, baby. Come on. Picture me. 35. Isa lang buo. OMG, 85. 100. Grabing mahala nga. Papaya, sulo.
Sabi mo, palit ng Violet, palit ka ang buongon. Ang mahalag ng buongon ha, 85. Hi! No, wait lang, wait lang. Oh, wait. Okay. Padong nami manguli. Nag-tripping mig kaon og sitseria. Bitaw kay way lingaw. Tugnaw po kadyo sakyanan dya. Papadyo ko'y ilis. Wala mo ko nag-ilis kay kuan man kanang kalitan man ag pag ngalis ubay. Okay raman po kay ang pinakailan na dito. Labre ba siya? Abi lagi sa mobile siya. Hi guys! Wala dyan ko ka vlog, pila ka adlaw. Kay nagtrabaho pa ko. Karong adlaw adlaw. Saan ba adlaw? What day is today? Today is The day of the matay. Namatay. Namatay. What day is today? Today is Thursday? Yeah. Thursday. Ayun. Saan? I stayed. Kanday ron guys, adlang wibis. Na ay mga bata, nagbantay bata, 163 po. Napas Violet. Hey, Violet! Oh! Naugasan, baby! Naugasan! Last day, nga magbantay kong bata kay kuan, manguli na sila sa ma'am sa Cebu. Nandiyan din ako mo kuyog. Kani, pag umangkuning ma'am Elena. Isa mga siyan. Hindi ka ko, ito tong best friend. Si Milan. Napagid si Violet. Lagi, wala ko ka-vlog. Kung pila ka-adlaw, kay sunod-sunod na yung mga kahipo. Vlog man pud gani ako ang mama. Vlog, diba yung mama? Mga na nga na-stop ko kung pila ka-adlaw. Kay busy. Karon ako nakalugar kay why nagpa-sounds. Das naging adlaw. Dahil nag-video kay diri. Nga, di ko kalugar o. Di ko kalugar o ganang video. Diya. Hindi ako matrabaho. So, isa na po yung mapuli na ha. O wapon. Mularga sila Cebu. Diya. Uy, wala. Violet, are you doing? Ha, gipabantayan sa ni kinang lakaw sila. Nag-lock miss kwarto. Kaya ron di man gawas. Kaya po diya makulit mo gipod ni. How old are you? 7. Na 7 years old. Pagman ko ni ma'am. Mana bantay bata. Wala. Nada ng kwan mo. Ang palit kong nukos niya kay Saliana nag-request. Bangay man nagsig ginadubo. Adubo okay lang eh. Basta. Alas sige, palit na mo, nukos. Nukos mo na, nukos. Kana? Iya tayo labas nga nukos. Sobra na gani. Nukos mo na, nukos. Kauli na dyan ko sa family house. Sa isa na po yung pulis Cebu. Sila tirin nga to. Kami nga na po sa Aliana mabilin. Nipayat kong nukos kay sa Aliana ni request. Darare oh, kamay adubo na. Ang kamay. Ilaw na. Ang paano man eh. Balig. Isa ka kilo. Ito nga. Nukos. Ang mga laki. Ganahan po ko mo kilaw. Yung mahal ko nung karon ba oh? 160 ba ito mo? Lagi eh.
Isa na ka kilog to nga. Bahala na. Adubuhon kasi Aliana kay adubuhon nagban kilawon. Hindi day, nauli na yung mama. Sa imong ka istorya. Mahal kita Lucy. Pariharaba mo kagwapa ka ma. Yun, gapa to. Tita Lucy, pagamping dia kanunay sa... Kailan si Jan Mamarube ma? Kasi pag amping dia kanunay Tita Lucy ha. Tita Lucy, sama sa mong pagpangga Tita Lucy. I love you. Love you, love you ma. Pag amping dia Tita Lucy ha. Salamat sa mong pagpangga Tita Lucy. Tita Lucy, guwapa si ka Tita Lucy. I love you Tita Lucy. Guys, back to Robin's life again. So, yung agtaog. So guys, nagtak-ang sa kog dinungag. Pero kanjo ko dani nang laba ko. Nagtak-ang sa lamang kog dali. Ang laba ko dyan, naglimpyo po ko sa mong CR. Kay, kuha ka ng limpihunon na. Umingaw po ko dungag na sa buhan. Kay isa po ko kabuhan nga nawa. So karon back to normal. Kaya na kay, ganan si Jagnukos. Ati nga ako ganina kaningan nga nanay nilabay nukos. Kay, ganan si Jagadubong ngani. Ako dito ko kadyo ganahan nga nga klase nga nukos. Katong ganahan katudyong kalabit kang puti dito kami kay maramanig. Padyutin nga nukos. Dito. Yung palit lumadyo ko dani kay Saliana lagi ng samok. Bawag ipulaan siguro Saliana kay karon pa po kung adlaw na uli. Minus na na sige naman ko na sila karni. Nakuha siguro Saliana na umay kasi gig karni. Nakarat lagi kong Aliana kay kuan naman ron mo request naman. Ningon naman ganina nga basig na ako ni mulabay nga nagtinda og nukos. Dakoy watermelon di atong tilawan hinatag ni sa igsuon ni Mamilina ang amo. Kano po ko kog ngani melon. Ani, kuan. Hala, arang ka po ah. Pakwan. Ay pakwan. Makan ko. Nay dili pakwan og watermelon. Melon ka nga lunok nga. Haras roy lamin lagi kay nipis na si Jaguan ba. Do, taw ka do. Do. Tanaw sa do ingani mong tanom do. Hala. Tanaw sa dali sa do. Tanaw ba kun di mong tanom yan ako. Ingani mong tanom do. Dito. Ngani? Pakwan. Lingin mo lang di mo to nipisun. Na, lamin si Jaguan nipis ra. Nipis ra panit ba? Ang lito na. Pwede na itanong tayo. Wala sa gagawin ba ang sinihan o kuto kaiton? Di mauwi. Tanaw mo. Mana ka pakwan ba? Di lagi. Mani melon, di na pakwan. Pino ka dyan din sumrag ipin. Di mo. Kana. Pagpakwan ganin ron kubasa. Tamisa na. Ron kubasa. Tayo. Ang iwan. Si Rui na ni kayo mga. Belum. Mani gikuan hinatag nis katong nagrenyo nagbatsmith ni madam dai ngani mara juga sukalan ang kanisa Dubik sapik ni pakwan. Sagliso. Melon man yung pakwan. Kaya ito sinihan ko. Dam. Ang karoon na sini. Ito ko basa ang liso. Sige sa akin do, nabasi ka. Hindi pa silang panit. Lalo na kanipis sa panit nito. Mani kami. Tawag ko na lang sini sa mga naway nagtitit pakwan. Kalau man lang sini ba mag-yokit nagpakwan. Haras Roy, si Roy gabi na pagugnulan niya pa do. Yang garon le. Masagal na. Kalau itu pakwan balik ya. Naman. Naman. Kanang nailingaw.
Nakubasa ba? Lingaw lang tayo itong sinihan. Nagangami ang. Ang tamisa. Naluwa, dahil mo lang. Ganito na rin sa tatay nanay. Kamot ko sa ako. Gutom ko sa nanay. Yung kuhanay ka ng nukos. Kaano po mo po? Ano sa da nukos. Kaya sila siguro kung sila karni. Napansibo ka nilang buwan niya sa baunod naman na alira. Namiya kayo. Ara dyan tamisa guys ha. May ako bisita, tama nag-video. Ano yung mga vlogger man tayo tanan o? Kamera na doon, no? Dali lang huling mo. Lababog ito. Papay. Papay ko no, harmag na ang papay. Uy, yay! Dalagaw out. Lala. Pa. Ikaw may bata namin. Ikaw rin Mag-isay mangingon. Mag-isay mangistorya. Uy, mag-thank you ka. Ang atubang. Naba mo thank you di matubang. Mga vlogger na ganito tayo. Wala. Dahil ginos ka guys kamera. Ha? Wala. Dahil ginos ka guys kamera. So una pa man, so kung nausog vlogger tatanan naman tatanan na sa Ay, dahil magkinamirahay. Di pa usog vloggers Pilipinas, pag kami na rin vlogger na tanan sa spy. Pareho, saan man ako, imo kaghan man. Hi guys, dagahang apo. Anak sa pagumangkon ginuo ko. Pasar mo ko nimo doy. Pila may edad doy? 17. 17 sa ginuo ko. Magnana man ta mataas naman jud ni. Arang habuga, habog pa sa haysa, habog pa kang haysa no. Ginuo ko. Doy, hala doy, grabe jud talaga sa na jig height doy. Ah, guwapo. Ha, kayab doy? Poy. Arang habuga guys na. Magangad ha? Lagi. Arang ipanailan ninyo ang kinagapuhang apo. Nga kinatas ang apo. Sa tanan mo mo dyan kinatasan. Na ika Gabriel. Atong pagumangkan. Sa apo man eh. Anak man isang pagumangkan. Gabriel na po itong tatay. Kani may sungay naman eh.